Mayong buntag ug happy Sabbath day sa tanan nato mga kaigsunan. Karong buntaga ako kamo gitumbaya dinhi sa atong lesson review. Og ako nasayod nga matag usa ka nato karon naa sa atong panimalay kay adunay mga dahilan nga wala kita nakaadto sa atong iglesia. Og ako nagalaom nga kita nakaandam usab sa atong kagalingon alang sa atong padayon nga pagsimba diha sa atong Ginoo. So karong buntaga aniya kita sa atong panahon sa pagtuon nga sa diin kita makahimo sa paghisgot tungod sa atong leksyon this week. So before nga magasugod kita sa atong lesson, ako ang iyon si Brother Dudong alang sa pag-ampok. Magambot ta mga igsoon, atong idoko atong mga ulo. Among Dios magahom gingharian sa kalangitan amahan, dako among pasalamat Ginoo ni adlaw papahulay. Then ikaw nagasad Ginoo, ikaw ang among magbubuhat o kami ang imong mga binuhat, magahatag og pagdaig, pagsimba ug pagpasalamat kanimo amahan. Among ginahangyo kanimo Ginoo, tagay kami kaalam samtang kami magatuki sa sentro sa leksyon nga gusto nimo ipasabot kanamo niining mga kasakitan kauban si Kristo. Panalangin niya ang mga kaigsuonan nga naa sila panimalay uban sa mga kaigsuonan nga naa sa iglesia. Pasaylo kami sa among mga sala. Sa ngalan sa among luwas. Amen. So once again, akong ginaabi-abi ang tanan dinhi sa atong live coverage sa gikan sa GEC Central Church. O once again, happy Sabbath day sa tanan. So this quarter ang atong leksyon ay tungod sa In the Crucible with Christ. Sa karon at kita makapadayon sa gyapon sa pagtuon o ganiya na kita sa third lesson, the bird cage. So sa miaging semana atong nesgutan ang mga source sa mga kining pagsulay nga maabot sa atong kagalingon nga ba-consider nato nga mga crucible sa atong kagalingon for the purpose nga mahimutang mature sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo. So at this time for this week kining gisgutan kining the bird cage. Ang atong leksyon nagisgot nga usa kini ka pispis nga gisulod sa usa ka hawla. Og di na ang tag-iya ni aning pispis gitabunan, gibutang sa ngit-ngit aron nga makatuon sa usa ka alawiton. Og sumala sa leksyon mga igsoon, sumala sa story na example aning bird cage sa paggawas sa bird sa usa ka bird nakahimo na siya sa pagkanta o kanta ba na o pagtugtog sa alawiton nga gitudlo sa iyang master. So sa kini kung ato usab i-aplikar sa atong kaugalingon, atong maywaon nga ang atong Ginoo gibutang usab ang atong kaugalingon ngadto sa mga sitwasyon nga sama sa usa ka kining langgam nga naa sa sama ka covered cage, no? Kanang usa ka kanang buot sa lingon na ang murag wala na tay kalot sa nan murag kanang wala na tay paglaom sa atong kinabuhi tungod sa mga problema. Apan ang tumuong tuyo na sa atong Ginoo aron nga kita makagaton dito. So, ang atong teksto for this week makita nga sa unang Pedro 1 bersikulo 6 nga nagingon, tungod niini maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay kini nga mga pagsulay lumalabay lang o kinahanglan nga masinati ninyo. So dong, natay kadugang nitungod sa atong lesson for this week. Okay, mga kaigsuonan, sa titulo pa lang sa atong leksyon mga kaigsuonan, ato na nakita nga kung ang usa ka kabutang mananap, langgam or isda ibutang sa usa ka hawla, it implies nga nalimitahan ang iyang movement, nalimitahan ang iyang gitawag nga freedom sa pagbuhat sa iyang gusto o kung anaa kita sa sitwasyon nga kung nga atong bation nga mura natag gilibutan sa mga problema up and down, sideward, left and right, nga murag wala natay maatuan as if naatay mga ekspresyon nga gitakloban nata og langit kana siya bugat na siya nga sitwasyon mga igsoon og bali mangutan nata nganong moabot man ta sa ingana nga sitwasyon sa atong panglakatan ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Diri atong leksyon this week maghisgot og mga sitwasyon nga ang Dios dili naghatag og kasakitan sa matag usa niya nga katawhan apan ang Dios motugot nga ibutang ikaw sa sitwasyon
nga daw wala kanay maatuan, wala kanay madangpan, wala na kay mahimo. Nga ang imo lang yung paglaom. Nga kon ang cage na ay pultahan, diin ang langgam gibutang, una siya giyabihan, mao kato nga pultahan, ang imong paglaom of exit, o si Kristo nag-ingon sa una nato balik eleksyon nga siya ang pultahan nga atong maduulan sa matag sitwasyon sa kalisdanan nga atong ma-experiencehan. So kini ko atong basihan atong teksto, Brother Dodong. Kini gisulti kini ni Pedro ngadto usab sa mga katawan sa Ginoo nga na-scattered across provinces of Pontus, dito sa Galacia, dina sa Cappadocia, Asia o Bithynia. O gani nagingon si Pedro nga Tungod na ini. tungod sa kanang mga sitwasyon nagkahanglan nga mahimong obedient lang yun diya sa atong Ginoo. Kay siya nasayod nga kini adunay ending lang yun ni aning mga sitwasyon. During that time magod ang mga kataon sa Ginoo naa sa mga persecution Dunay mga pagantos kay gamay pa man sila during that time wala na Ginoo May balik na sa langit. So kini nga pangkitabo mao ning pagpadasig ni Pedro ngadto sa mga na-exile nga mga katawan sa Ginoo. Sumala kay sa verse 7 ingon si Pedro, ingon siya nga aron masulayan ang inyong pagtuo sama sa bulawan nga gisulayan sa kalayo aron masayran kung tinuod o dili. Apan mas mahinungdanon ang atong pagtuo kaysa bulawan nga mawala lang. Busa kon matud-an nga ang inyong pagtuo tinuod gayon. Dayon niya kamo og pasindugan sa adlaw nga si Jesus mobalik na. So dinhi mga kaigsunan sa atong memory text lang nagsulti si Pedro sa ilang kapanahonan nga adunay gyud mga pagantos. Tiwala sa mga pagantos kaya nga maglipay sa gihapon. Kay sa uli pagbalik sa Ginoo, ang Ginoo makahatag og asa alang kanila. Usahay it's an awkward to think nga maglipay ka sa pag-antos. Pero kung atong masayra mga kaigsuonan, ngano nakaingon si San Pedro nga maglipay ka kung makagi ka o mga pag-antos. Kay kini nga mga pag-antos lumalabay lamang o kinahanglan maagian sa matag usa tungod kay ang tuyo sa Dios mga kaigsuonan nganong iagitan niya og mga kalisdanan, mga pagsulay og mga pag-antos aron kita mausab, aron kita mabag-o, aron kita ma-transform ngadto sa kinaiya ni Kristo. Meaning aron may kabaghuan sa atong kaugalingon sama sa katawhan nga gusto sa Dios nga iyahang makit-an, kinahanglan nga muagi kita o mga pagsulay. Kaya nagaingon diha sa teksto sa libro sa Hebrehanon nga bisan kinsa nga magkinabuhi nga Dios nun mukagi gyud og mga persecution o sa kalibutan nga atong gipuy-an adunay kalisdanan, adunay kadaotan apan paglipay kamo kay akong gidaog ang kini nga kalibutan. Busa magsuon niining taknaa atong hangpon nga kining mga kalisdanan o pagsulay nga atong maatubang o atong ginabati karon nga kapanahonan mo ni say mga pabaagi sa Ginoo nga ang atong pagsalig, ang atong pagtugyan, ang atong pag-ila nga sa atong kaugalingon wala tay mahimo kundi isalig nato sa atong Dios nga maoy nagiya sa matag takna. Kaya Brother Dodong, adunay mga stories sa Biblia nga maghatag ka nato example sa atong panahonan kung giunsa sa paghatag og test sa Ginoo ngadto kanila nga sama usab sa usa ka pispis nga butang sa cage. No atong pagisgutan ang mga katawan sa Ginoo gikan sa Egypt nga sila migawas, no kita nasayod nga before sila migawas sa Egypt. Dito ilan na experience kung unsa kagamanan ang Ginoo sa paggawas. So during sa ilang paglakbay, gi-provide na ang pillar of clouds, napay pillar of fire na makig-uban kanila. Apan ang Ginoo gidala sila dito sa lugar nga wala na gyud kalutsanan dito sa Red Sea. Nga ang paligid niya na bukid og sa likod na mga sundalo ni King Pharaoh nga andam na sa paggukod kanila. So dinhi atong nakitaan nga in spite sa ilang na experiencehan, in spite sa
kanang presensya sa Ginoo pinaagi sa pillar of clouds, pillar of fire. Apan adunay bagulbol. Oh, kuha sila kay Moses nga nung gidala sa dina, di pangamatyon lang. So, din atong makitaan nga mismo sila in spite nga sila nasayod unsa kagamanan ang gamanan ng Ginoo apan nawala ang ilang pagtuo during the time. So, sumala sa atong leksyon nga ang purpose niya to sa Ginoo aron ngonta ipakita gyud sa Ginoo ang iyang gahom ngadto sa mga Israelites. At the same time, aron nga masalig sila, di ba? At the same time, ipakita usab sa Ginoo nga siya usa ka gamhanan ngadto sa mga unbeliever sama sa mga Ehipto. So, Bardudong, doon na kay kadugang bahay ni Ana din sa mga Israelites during the time? Usa ka anindot na siya nga experience sa Exodo 14 ato nakita nga nigawas na ang mga Israelitas. Humana nila nakitaan o giunsa sila pag luwas sa mga hampak nga gihatag sa Dios sa mga Ehiptohanon nga wala sila maapektuhe. Og sa diha nga nakalayo na sila magsuon ang pero nasuko og gipagukod sa iya mga sundalo nga pabalikon sila apan diri niabot sila sa sitwasyon nga ana ay sundalo ni pero sa likod bukid sa atubangan og ang dagat sa ilang atubangan og wala na sila magtuan og didto nalimtan nila og unsa kagamhanan ang ilang Dios ni singgit sila og likramo sa kay Moses apan magpasalamaton kita mga kaigsuonan nga ang katawhan sa Dios aduna yung mga lideres nga andam mo representar sa iyahang agalon og sila giina ni Moses nga pagpuyo lang kamo pagampo kay niining taknaa ipakita sa Dios ang iya nga gahom og dinhi giinstruksyonan si Moses sa atong Dios nga ayaw sila magliklamo, move forward, move on. Dili magsuon dako kay ni siya nga leksyon nga atong makuha niini nga instruction sa Ginoo magsuonan nga taliwala sa tawhanon nga paglantaw wala na sila mahimo yet God made the way to exit. So gani Bardudong ato nakitaan nga after niya nga naka-exit sila, nakatabok sila sa kining Red Sea. Gidala sa Ginoo ngadto sa usa ka dry land. Og dito nagbagulbol na sab sila nganong diri sa gidala wala na say tubig. Kani dito sa lugar sa kining gitawag nato nga Mara. Adunay tubig dito nga ila nakitan apan pait man siya. So adunay pamaging Ginoo nga nahimo kato siya nga mainom. Apan after niya na gidala na sab sila ngadto sa dry land na sab. Dito bagulbol gyapon sila unsa naman nga gidala din aron mga matay. Mas maayo unta nga didto mi sa Egypt kay bisag mag-antos mi didto. Pero buhi mi makakaon mig dagag pagkaon, dagag tubig. Walay problema, bala nga mag-antos. So dinhi Brother Dudong, unsa ka ato makitaan sa mga katawan sa Ginoo, mga Israelites during the time nga in spite sa kagahom sa Ginoo, provided ng tanan, naa na tanan, apil ang proteksyon alang kanila, gipakita kung unsa kagamana atong Ginoo. Apan, ang kining kinaiyang nga kulang sa pagtuo, pag-abot sa mga kalisdanan, magbagulbol, magmurmur. Di ba? Amo man ang atong observation. Kung atong mamatikdan ang story, sa dito pa sila sa Egypt, excited kayo silang magawas. Apan panahon sa kalisdanan na dito sa deserto, sa wilderness, aduna nay pagbagulbol sa ilang kaugalingon. Usa ka imong pagtanaw na Brother Dodo? Okay. So sa atong nesgotan mo kanina nga sa panahon nga nigawas gyud sila sa Ehipto mga kaigsuonan, there was an excitement sa mga tawo nga niuban dito sa Panaw. Kaya nga naman kay bisan unsa ang ilang pangayoon sa mga Ehiptohanon, ihatag yun sa ila. And then first time nila nakita nga sa gabi nga ilang paglakatan adunay pillar of fire nga mao ipoprotektar sa ila sa katugnaw ug pagkabuntag di pud sila mainitan kana ay panganod nga nitaklob sa ila. And then
ila kita, wow, exciting. Pero sa diha nga ni sa dugan nilang baktas na nga ila na nakita nga tubig dito sa anahan ang Red Sea, bukid sa matag daplin, kaaway dito sa luyo na sugod na sila og kanerbyos og ilang nalimtan og unsa tong mga impression nga murag miraculous nga ilang nakitaan, which is reflected sa mga tao bisan sa atong kapanahonan. Bradto, no? Posible Sa panalangin nga atong nabatnan o kikita sa Ginoo, pero dana gini mga kasakitan, mga failure, mga kapakyasan, mga kadaotan, then mayon puta nga asa namang ka Ginoo. Ato na dahil siyang question as if ang mga maayong butang, ang mga dakong butang nga iyang bali nahimo sa nangagi ato nang nalimtan, which is murag maugyo na ang sakit sa tao nga kung nana siya sa iyang sitwasyon nga maglisod siya, gusto niya nga naadayoy tawag nga relief at tubag sa iyang mga pangayoon. Yeah. So, sa laing bahin, Brother Dudong, kung tanaw na to ang sitwasyon ni Moses during that time, lahi sa sitwasyon ni Moses makita na to, unsa siya kapitful diya sa atong Ginoo. So, kung ato i-compare ang mga katawan sa Israelites o i-compare sa kaugalingon ni Moses, adunay dakong difference, kalainan. Unsa ka atong matun-an din na sa kinabuhi ni Moses nga nakahimo usab nga makahatag og idea kanato sa atong kapanahonan to face kini mga pagsulay, mga trials nga maabot sa atong kaugalingon. Sama ni Moses, that is, consider nato na nga trials gyapon na kay Moses kanang pagka-murmuring sa mga Israelites, that is part sa iyang pagsulay sa iyang kagulingon. Apan, unsa kay Moses ngano nakahimo man siya sa pagstand niya, di ba? Okay, magso no. Diri nato makita ang gitawag nga values or kostumbre or mga kultura nga atong nadak-an magsonan. Kay ato na sayran nga the Israelites were slave for 400 years. Yeah. At that time wala nila ma-exercise ang ilang pag-alagad, ang ilang pag-ila sa Dios tungod kay ang influensya nga ilang nakitaan, influensya nga Ehiptohanon. But Moses nga sa pag-edad niya 40 years old sa gingharian sa pero mga kaigsuonan tungod sa iyang pagpatay sa usa ka Ehiptohanon, ni kalagyo siya dito sa Midian og sulod sa 40 pod ka mga tuig nga ang iyahang pagkat-on sa pagkamapainobsanon, pagkat-on sa pagsalig sa Ginoo ug pag-ila sa Dios sa dugang pa maoy nakapaandam sa iyang kaugalingon sa pagbitbit ni ato mga katawhan nga uncultured of God's character. Mao na nga ato makita nga ang kinaiyan ni Moses pagigsuon na transform gyud siya tungod kay gipa-eskwela siya sa Dios for 40 years dito sa eskwelahan sa Kamingawan. Diin ang Dios gyud mismo ang iyang magtutudlo. Og diri ato nakita nga ang meekness, ang patient, ang pagsalig wala gyud nagweber kay Moses. Hangtod nga niabot sila sa utlanan sa yuta sa saan. So, kung sumala sa leksyon sa atong natunan Brother Dudong, dinhi nato makita nga ang learning process sa atong Ginoo ngadto sa kailangan nga naay gyud proper relationship na time. Kumbaga, sa kini nga sitwasyon sa mga katawan sa Israel, gidala sa Ginoo dito kay nga naman wala pa sila nasayod kung sagid kulang pang ilang natunan about sa atong Ginoo. Oh, yes. So, unlike kay Moses, it takes 40 years na nag-educate dito sa bukid, Kamingawan. And then, aron lang sa pagdumala sa mga Israelites for 40 years gyapon. Nga idaton dito sa land of promise, mao kanang Kanaan. So dinhi ato mahibawan nga ang relationship diya sa Ginoo importante gyud. So dinhi ato nakita nga ang mga Israelites kinahanglan nga magatuon gyud. Mao nagituyok sila sa Ginoo aron nga ma-establish ang tinuod nga pagtuo diya sa atong Ginoo. So, dinhi mahibaw nato sa atong leksyon nga ang Ginoo gusto nga ma-realize ang mga Israelites sa ilang current situation nga mao kana og aron nga mainduman no sa mga Israelites nga ang Ginoo naga-care gyud ngadto alang kanila. Okay. So, Brother Dudong, nganong
gisulen man gyud usa ka importante kining testing. Aron maugmad ang ilang pagsalig og kanang hatag og pagtugyan sa Ginoo sa Dios, mga kaigsuonan. Muna nga gidala sila sa sitwasyon nga wala sila mahimo aron sa panahon nga mangayo sila, tagaan sila. Ang problema lang kay dili sila respectful, dili sila courteous mangayo sa Ginoo. Every time nga murag naay mga kulang sa ilang kaugalingon, ila dayong i-question si Moses ug ang Ginoo, which God promise nga diri at makita sa kung mamati lang mo sa pulong sa Ginoo, kung buhaton lang ninyo ang maayo nga inyong nabalaan og dunggon ninyo ang iyang mga balaod, ang mga balatian nga nagian sa mga Ehiptohanon, dili unta ninyo maagian. Pero ato nakita mga kaigsuonan nga sa tatlo ka mga testing parameters nga gihatag sa Dios mga kaigsuonan, wala nakapasar dayon ang mga katawhan nga nigawas gikan sa tungod kay kulang pa gyud ang ilang pag-ila kinsa ning Jehova nga gusto mo pagawa sa ila gikan sa kaulipnan. So, why are we tested? Aron nga mo strengthen ang atong Pagtuo. faith. So kita nasayod nga nianing kalibutan, kita din kining journey nato din murag kining gatuwag nato nga journey maadto sa kaluwasan o dili maadto sa kaluwasan. So kumbaga ang mga katawan sa Ginoo, i-consider nga minority lang ni aning kalibutan. O sa atong pagpuyo ni aning kalibutan, being followers sa atong Ginoo, makaangkon gyud og mga kalisdanan kay gisigutan sa Biblia nga makatawan sa Ginoo makaangkon gyud og persecution. Yes. Magantos gyud basta ikaw manununod sa atong Ginoo kasama ni Jesucristo, nagantos gyud siya tungod sa iyang gugma kanatong tanan, being anak sa atong Ginoo nga anda maghatag sa iyang kinabuhi aron makaangkon ang kalawasan iya makatawan. So, therefore, kita nga mga katawan, makaangkon gyapon sama ni ani mga pag-antos sa atong kinabuhi. So kini gialaw na gyud kini sa Ginoo aron nga ma-strengthen usab ang atong pagtuo diya sa atong Ginoo. So, how to try or strengthen our faith? Kini siya, it will help us to keep our faith focused on the goal. Kung sa man goal nato, kaluwasan mi gyud atong objective. Langit nang. Then this will help us to trust God in every step nato sa atong paglakaw ni aning kalibutan. Aduna gyud pagsalig sa Ginoo. And then let the Lord clean everything. Kung in case nga matumba ta sa atong paglakaw ni aning kalibutan, makasala ta, it is pinagi sa atong Ginoo nga magpasaylo ka nato. In case nga kita makayo sa pagpasaylo sa atong mga sala, ang Ginoo andam sa pagdawat sa atong pagpangayo og pasaylo kaniya. O kita makahimo sa pagtindog pag-usab og padayon sa paglakaw nga adunay pagtuo. So, Brother Dudong, aduna kay kadugang din na sa strengthen our faith nga usa ka pamaagi nga mahimo kitang nganong gisulian kita. Diri ato makita mga kaigsuonan sa eksperyensya ni John the Baptist nga siya gipreso sa dugay nga panahon og as if nalimtan ang iyang maayong kamisyon sa pagpreparar sa Misaya, pero diri ato makita sa gisuwat si White nga sa matag kalisdanan nga atong naagian, sa matag problema nga atong giatubang, ang Dios kanunay nagauban nato, nagatan-aw nato, kay iyahang gisukod ang mga pagsulay nga atong naagian og andam siya nga muhatag sa insakto nga tabang sa panahon nga kita mangayo sa iyahang presensya. Ang gihangyo lang sa Dios nato mga kaigsuonan nga dili ta mobiya sa atong pagsalig sa iya, kay nagsaad siya nga dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. So, Brother Dodo, ako utron, why are we tested? To strengthen our faith, and then ikadua, to strengthen our confidence. So, by faith, we should always remembering ang pakigsaad sa Ginoo. Wala laing natong pagabuhaton na maka-establish tag pagtuo to make it nga kining stronger pa gyud atong ihuna-unaon ang pakigsaad sa atong Ginoo. Dagan sa mga promises niya sa Biblia nga makahatag kanato og kadasig. So, adto na pa kay mga other points, Brother Dodong,
nga angay nimo igasulti sa atong mga kaigsunan Okay, karon? sa pagtapos siguro, no, dito lang ko mo focus nga sa diha nga wala na sila maatuan og nisinggit sila sa Dios mga kaigsuonan. Ang Dios tagsulti nga move on. Move on to trust in the Lord of His providence. Move on to trust in the Lord of His protection. Bisan sa mga pagsulay sa yawa mga kaigsuonan, ang Dios naghatag sa atong proteksyon. Pinaagi sa mabasa sa Ephesians 6 nga ang hinagiban sa pagkamatarong, hinagiban sa pagampo, hinagiban sa pagtuon sa Biblia o ang paggiya sa balaang espiritu mo'y atong taming aron atong madaog ang yawa o atong move on ta sa pagsalig nga ang iyang mga saad nga di ta niya biyaan, di ta niya alikdan, may mga kalisdanan sa kalibutan apan siya nang ingon ako nang gidaog ang kalisdanan o kamo magmadaogon kung mosalig lang mo sa ako. Mga kaigsunan, ang atong leksyon this week nagiskot yun nga kitang tanan mabutang sa mga pagsulay aron nga ma-strengthen ang atong faith diha sa atong Ginoo. Apan kining tanan tungod kana sa gugma sa Ginoo kanato. Adunay mga pangutana nga nagaingon nga gugma man ka ang Ginoo. Nganuman nga mag-antos pa man ang iya mga katawan pinagi sa mga pagsulay nga gihimo sa Satanas nga gitugutan sa Ginoo. Apan kana resulta kana sa iyang gugma. Kay kung ang mga katawan nga dili ma-develop ang usa ka tinuod nga pagtuo pinaagi sa trials sa mga kalisdanan nga mabuo sa atong kinabuhi, dili gyud ta magatubo sa atong tinud-anay nga pagtuo, dili gyud ta mag-mature sa atong paglaga diha sa atong Ginoo. So, tungod sa iyang gugma, iya kita gilid ngadto sa mga trials, kung mahimo pa sa usa kasama ka sa usa ka cage nga mabati nato usay nga wala na gyud kalutsanan. Apan atong hinumduman sa kanunay nga ang Ginoo nakig-uban kanato sa diha sa kalisdanan, sa mga trials nga maabot sa atong kaugalingon. So, sa pagtapos mga kaigsunan, gusto na ako pagpasahon ang gisulat ni Sister White nga kini gisulat niya sa In Heavenly Place, September 7 nagaingon. Ayaw isipa ang pagsulay nga usa ka butang nga katingad-an apan ingon nga paagi dihen kita maputli og malig-on. Sa umaabot nga kinabuhi atong masabtan ang mga butang nga dinhi makapalibog kaayo kanato atong maamguhan kung unsa kalig-on ang atong katabang ug kun sa unsang paagi ang mga manulunda sa Dios gisugo sa pagbantay kanato samtang gisunod nato ang tambag sa pulong sa Dios. So mga kaigsunan, we should always remember nga ang atong Ginoo nagauban kanato sa atong struggle ni aning fallen world. Ang atong leksyon sa karong semana, naghatag ka na to og comfort, naghatag ka na to og strength, og confidence diya sa atong Ginoo. And we should always remember nga it is only God leads us through the battles of our life nga kita matubo og matransform sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan, kanatong tanan nga sa kanunay nag-tune in dinhi sa atong panahon sa pagtuon dinhi sa GSC Central Church, hinaot pa nga matag usa kanato magatubo sa atong palaga diha sa atong Ginoo. Sa matagad daw nato nga pagkinabuhi ni aning kalibutan, ato ibutang kanunay ang kinaiya ni Jesucristo sa atong kaugalingon nga mao lamang kini usab makahatag og kapag-on diha no sa atong kinabuhi sa pagatubang sa tanang matang nga mga pagsulay ni aning kalibutan. So, in behalf sa akong kauban, Brother Dodong, ayo next Saturday kita sa gyapon magbalik sa pag-tune in dinhi sa atong live coverage sa atong pagtuon, sa atong lesson review na atong ginihimo dinhi sa simbahan dinhi sa General Santos City SDA Church. So sa pagtapos sa atong panahon sa pagtuon karong panahon na ako ginahangyo matag usa sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Labing gamana na mo Ginoo kami nagaduli kanimo ug daghang salamat sa laing lesson nga amon nadungog nga amon natun-an karong panahon na. Og kami nagampo Ginoo nga ikaw makig-uban sa matag usa kanamo nga naot unta katong among natunan
kini makahatag og dugang pagtuo sa matag usa ka namo, dugang confidence sa among padayon nga paglaga diha kanimo. Hinaot pa, Amahan, nga ikaw sa kanunay makig-uban ka namo og ang imong protection among mubatan sa kanunay. Daghang salamat sa panahon nga sa diin kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga pulong, kini among gitugan sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.